Uban sa pagtuo, dawaton ko ang kaayuhan sa balatian. Milagruso o gamhanan, kada Diyos. Nag-message yan ako, labing na nga nag-live ko. Ikaw ang kagahapon, darulog sa walay katapusan. Tingnan, nag-live ko. Di na ko opinon. Nag-send siya photo lab. Nag-live naman ko, nag-start na ko. Mabungahong adlaw mga igsoon. Sayo ta mag-live kay mabisi ta kayrong adlaw for preparation sa ugma nga anniversary sa church. No? Wa patay kaon, wa patay pangapi, wa tanan. Nawa man. Ako sa i-share mga igsoon kamo sa dia maglanog-lanog tarong buntag igsoon para sa kamayaan sa Ginoo. Shout out sa 60 viewers. Ako sa share Ikson.
Okay, again, mabungahong kabuntagon mga igsoon sa iyo na nag-live karon kay di jud ko kalugar kay busy kayo. Tungod kay karong adlaw maoron ang pinaka last day of preparation kay ugma anniversary sa church na to. Sa mga taga Bohol ang mga followers na to invited mo rin. No? Atong pasalamatan ng Ginoo, no? May buntag pastor sa iyo mo pasoy. Makakunayon jud ko pasalamat sa Dios gigamit ka sa Ginoo sa pagsabuwag sa maayong balita ni klaro kayo. Okay, shout out day ko sa akong bana pas nga si Clark Almunicar. Og diri sa Elmer Shop. Okay, shout out no. Sa husband ni Sister Michelle Jamil Renopal Almunicar nga si Clark Almunicar og diri sad og diha sa Elmer Shop nga naa sa Sagbayan. Okay, nga sigpaminaw na to. Watching from United Kingdom, Chad. Uy, kung classmate man niya ako. Classmate sa una dahing. Kuana. Brad, bye. Salamat. God bless. Amping da kanunay. So, mga OFW, mga naka-permanent residents by naana sa ako ang personal prayer jud every day. No? Lahi na kabe no, kadungog kag ngani ko. God bless by amping to your whole family. I'm praying for God's favor and protection tanan-tanan. I-bless mo ni Lord pag-ayo niya bay. God bless. United Kingdom. Okay? Again, igsoon, pasensya na nga sayo ko nag-live ron o ang uban nga mawahiyan ni sayo jud kay busy mirong adlaw daghang kay mga kuan niya nasa mga bisita ng mga bot ba mo na nga sayo akong live karon igsoon nya. Ang ato ang topic for this morning is about kani bitong pagkapalahubog. Is it biblical? Gisugo ba kita sa Ginoo nga maghubog-hubog igsoon? Unsa magid atong angayng buhaton sa tong lawas para may maya ang Ginoo. Mao na atong topic karon no kay karon igsoon sad naay mga nahitabo nga lantugi about ani. Ang uban moingon nga ako man silang girespeto. Ang uban moingon nga normal ra daw na kay para sa kalingawan ba. And then ang uban sad moingon nga dili. So ako dili ko ingong normal or dili. Gusto ko nga akong pasultiyon ng Biblia unya at the same time akong expound lang kay diha raman ko nagbase niya. Aside from that, ako sang i-base akong experience kay niagim puntaan na nga na, no? So, again, mabungahong kabuntagon mga igsoon. Ako nag-ampo kanunay, bago pa ko naghumagampo igsoon niya, nag-live ko dayon. Ako nag-ampo kanunay, inyong tanang mga followers, mga viewers, subscribers, tanan nga nagsunod ani nga page mga igsoon nga naamos maayong kahimtang kanunay, maayong panglawas, good health, tanang panginhanglan ninyo gitagbo sa Ginoo and of course labaw sa tanan duol mo sa Ginoo. Because as what I have said igsoon, may mong sayang or kawang naanato tanan, kwarta, katigayunan, kabtangan, gugma, no, nindot atong relationship unya mayong panglawas pero layo ta sa Ginoo, mahulog og ang tanan kawang. Because at the end of the day, way lain igsoon nga mag-abot ta sa katapusang hukmanan ang atong relationship ni Lord. Amen. Kumusta? Amen. So that is why my prayer is as always igsoon nga duol gid mo sa Ginoo, uhaw mo siyang presensya. Taliwala sa inyong kabisi, mugahin jud mo og panahon sa naghatag sa atong libreng gininhawa. Amen. Actually this morning daghan nga matay ron. Around the world igsoon pila ka nga matay ron. Pero bulahan ta kay nakamata ta karong adlaw. Amen. Kay naipurpose si Lord. Tungod ni sa pabor sa Ginoo, dili ni pwede, dili ni tungod kay nagamping ta, dili ni tungod kay nanglak ta sa ato ang balay unya natay guard, natay mga no. It's God's favor. Amen. Daghang nga matay igsoon wa nakamata. Pero nakamata ta karon tungod ni sa grasya, tungod ni sa mercy ni Lord, tungod ni sa iyahang pabor nga gihatag nato. Amen. So, natay life extension this morning today. It's because of Him. Amen. So, ngayon lang siya pasalamatan, bayawon, daygo na to, pasidunggan na to karong adlaw. And everything we do, see to it nga, we will do it for the glory of God. Amen. So, shout outs na ng mga OFW in different countries right now. Seaman, mga
naka-permanent resident diha. And of course, mga higala na ko sa kanunay, mga inmates, no? Mga duols kung dughan, mga piniriso, mga ginganlan og salot sa Katilingban. Shout out. Pastor Adsel, God bless brother, God bless. God bless, God bless. Regards ko diha, no? Shout out Kanipaan Puok Talisay, Living Water Christian Fellowship. Naari ako mga banggiitang mga brad nga gikag prisuhan, no? Mga brad na ko na sa Akro, pero inactive na meron kay naka-focus mi sa buluhaton sa Ginoo mo lead sa mga brad sa namo. Okay? Shout out, no? Delegon kayo ang Ginoo. Amen brad, amen brad. Pastor, God bless. So, mga brad na ko diya sa Puok Kanipaan Puok Talisay, no? Again, Living Water Christian Fellowship. Sila pastora ni Net, sila kani Brad Adsel, Brother Kenneth. Magikag prisuhan gani mga banggiita na mga kriminal. Pero karon nahimo ng banggiita nga alagad sa Ginoo. Mura sa nigako ba? Himaya sa Ginoo ng tanan. No, sila si Brad Danilo, Jerry, Jimuel ba to, Brad? Kisa pa dito uban dia, kalimot ko. Basta tanan mga brad na ko dia nga gikan ginas prisuhan, no? Pero gibag-o sa Ginoo. Watching diri sa Bohol, Banat or Tagbilaran from Diod Malaran Ido. Okay. And of course, tanang mga prisuhan, no, sa ari sa mo tanang mga prisuhan igsoon BGMPs nagdali dita, no, Cebu City Jail. Shout out Brad Aris, God bless. Ako sang shout out si Brad Rains 999. Brad Rains na lang kay og 999 balik ko na to 666 magot. Okay? So tanan mga brad na ko diha nga sa sulod nga silda mo abot ninyo mga brad samtang nay gininhawa na paglaom kanunay. Kupot lang ta namos kong prayer. And mga jail officer, mga warden, shout out. Mga security guard nga naabsent asang dapita karon nga naidaghan followers na to and viewers. Armed Forces of the Philippines, shout out. Mga kapulisan, tanan i-general na ko, no? Tanang kapulisan nga nagtan-aw karon namos kong prayer, kabalo na mo. Tungod kay naasay ko sa connected sa ko sa PNP. Mao na nga namos kong prayer. Usa mo sa akong priority mga sir. Kay kabaw ko nga nagantos pud mo og nay makasao sa kapulis. Damayon mo, di ba? Para karon nay mugbas na ko. Maugin mo mga pastor. Apilon man ta. Kung nay pastor ng rape, nay pastor na kasaog, nakapatay ba ron? Unsa ba diya? Nay pastor ng warta, ayaw pud tanan. Mao bitaw kami so nag-independent may wala gid may connection nga nakataas nagsulo. Ginoo ray connection na magigson. Ginoo ra kay uban sige ingon-ingon nga mao ni idamay man ta na nga ako ditong nang rape, ako ditong nang no? So maagod sige kog sulod ng prisuhan na ba koy nangayo ba kog opering da? Sige kog sulod og police station nangayo ba ko? Wala daghan ko kog mga giadtuhan mga lain-laing lugar ikson nga libre ang kuan ako, no? Nay uban mamugos nga ayaw lagi na. Uban maginilugay pa mis kwarta, ayaw magbinirahay, magisi ng kwarta dia. Nay uban kay lipaton ko padung na ko lakaw kay isuksok ko kalit sa bulsa kay ipang tubil, no? Pero deep in my heart, ang motibo is for the glory of God. Wala nang mga na-involve kwarta dia. Badamayon man ta, no? So mga mga sir, mga kapulisan, mga duls kundugan, mga hepe ako, mga classmate during my criminology days. Ako lang ning itanan, no, generalize, no. Shout out yung tanan namo sa prayers, always remember that. To unsa man ang katungdanan nga gi PL sa Ginoo ninyo. Barog lang, no? Ana lang yan. Namna yung mga bashers, normal man na kay mga famous man ta. Bitaw normal na, sagdi lang. Bashers, the more we become fruitful, the more sad na mamato na to. Amen. Unya sa pagyud. Tanan no, Luzon, Visayas, and Mindanao, tanang naminaw, nagtan-aw karon, maayong adlaw, mabungahong kabuntagon. Tungod kay nagdali man ko, mag-pray na tayo. So, ato sa Nico. Good morning, Pastor. Mabungahong adlaw. Amen. From Annabelle Lee Olpuen. Okay? So, let's pray. Let's welcome the presence of the Lord. Kay hapit na ron tataon na bisita na mo igsoon. Okay? Pastor, good morning. Pwede ko papil sa iyong pagampo. Brad, nabasa na ko, Brad. Bye, Chad. Ako ni a good friend of mine. Kauban gini namo nako sa akong mga binuhatan sa una nga buha malipay ang Ginoo ba. Karon, gistok ti ka, Brad. Na mga verse ha.
God bless, Brad. Sige, Brad. Bye mo uli. Midiha Pinas, July pohon. Hinaot makagahin ka gamayng oras sa imong kabisi schedule. Kung magkahimama ta balik. Lunch, dinner, tapuhon. Okay. Agree, okay kayo na, Brad. Igna lang ko. Igna lang ko. Mo replyan, di kami. Usa replyan, mga igsoon. Usa ni sa duol sa kong dughan nga. Kauban sa akong mga bulhaton sa kangit-ngit sa una ba. Pero, mauna lagi na ining agi na. Nindot man usahay nga nindot bitaw makighimamat sa atong mga kagahapon niya, mga tawa na no, nya maghisgot sa kamaayos Ginoo. So ako sa ning replyan mga igsoon na before ta magpray. Kita daw may pohon. Mag-uli niya. Naam ni siya United Kingdom. Aw. Sakto ba ko? Okay. Perminti man ta mo gahin. Gahin kita sa una ba nga New York ta? Karon na ba nga ngani? Magisgot o Ginoo. Of course, anak magina. Hey, let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for this blessed day, wonderful day. This is the day that you have made. Salamat kayo, Ginoo, sa laing higayon, bagong kabuntagon nga puno sa paglaom. This morning, we come into your presence with a humble heart, Lord God. Salamat sa imong pagkamaayo, Ginoo. Nining kabuntagon, Lord, nining adlawa, pila ka ang nakabsan o kinabuhi. Pila ka ang nitaliwan nining kalibutan na apan kami, buhi. Gitagaan ni mo gigayon, mag-enjoy sa libreng gininahawa. Imong gi-extend, imong kaluoy o grasya o gugma ka namo today. Thank you, Lord God. So thank you so much again for this great privilege that you have given to us, Lord God. Especially this time nga mamalandong na usab mi sa imong balaang pulong. Mamalandong na usab mi Ginoo sa imong pagkamaayo, sa imong mensahe, Ginoo. Panalangini ang tanang viewers karon around the world, Lord God. Kutob sa makadungog, makakita ani nga live, Ginoo, ani nga video, Ginoo. Bisan pa man ang mag-replay ani unya, Lord God, panalangini, Ginoo. Ipabati imong gahom, imong presensya, imong dihog, imong hikap, ang lihok sa Espiritu Santo, imong ipasinati namo, Lord God. Again, this is for your glory alone. Walay relihiyon ani, Ginoo, maisa. Ma-involve. Walay tao, walay simbahan. It's all about Jesus Christ. It's all about you, Lord God. So, nabiling panahon na mong itugyan kanimo, Ginoo. Again, i-bless ang naminaw. O, anyway, himuasan ming angayan, Lord God. Ang among kasing-kasing limpyuhi, among takos, para amo dyong masalod ang espirituhanong panalangin this morning. Ug na may mga babag sa among kasing-kasing karon nga may hinungdan nga dili makapenetrate ang imong mensahe. Waa kini, Lord God. Andama mi, and then tagami kasing-kasing madinawaton, willing, open for correction and willing musunod nimo. Unya, tagay-usab kami kaalam nga langit nun, Ginoo. Kalinaw sa mong una-una, Ginoo. Ikaw lamang among ipataas karon. Nabiling panahon, Lord God, again, among itugyan kanimo. Let your will be done. This is our prayer in Jesus' name. Amen. So this time, we have 185 viewers this time. Okay? Anyway, dili sa ko mag-mention kayo, no? Sa shout-out. Pasensya na kay paspas kayo ang ato ang comment section, and then in just a few minutes siguro nadiri ako ang mga bisita, mga igsoon mo nga ning sayo ko. But anyway, akong gi-shout out ang ato ang mga subscribers, no. Thank you kayo. Wa man ko nagbeg ninyo nga subscribe mo, please subscribe, no. Wa sa ko even sa akong video igsoon, kabantay mo na ako yung mga reels, short videos, walay nakabutang diya nga please subscribe. Diba? So, inyuhan na gining Whale Igsoon, salamat kayo, voluntarily. Thank you so much sa itong mga subscribers. Hinoon mga followers, ako mong gi-invite kay nga naman. Gusto mo ko, more followers, mas daghan ang makadungog sa pulong sa Ginoo. So, ako rin nang gi-ignore ang giingon sa uban igsoon nga, kuan na, kapastor ka ng para income, no? Sayop na igsoon. Gusto ko nga mas spread pag ang word ni Lord. Kay daghang nag-need ani. Amen? Daghang nag-need ani. Daghang mga na-depress ron. Wala na sila kay bawag unsay angay nilang pagabuhaton.
Salamat bay. Okay. God bless bay. Kita ko sa imong kuning pop out, no? So mo na igsuon nga thank you kayo, no? Napoy uban nag-send, nag-start. Thank you sa kayo, no? Kabalo na mo as always akong prayer na agyud kanunay ninyo. Alona Libores para Kinanguli ko ng ludan, kaya lang ihatag ang number sa behind. Okay, mga igsoon, wait. Ako sang ludan akong kuan, asawa kay nay importante kay important, very important. Dili lang important pero very important. Pwede ko na matagag tubig init lang. Samtang na ako diri. 0905. Smart. Oo. Halag loob na siya. Wait siya mga igsoon. Tulo ka mulod. Tiksan. Dili ko po. Nyara. Wait sa mga igsoon, importante kayo. Mga ni akong gingon, busy kayo. Pero sagdi lang, chill lang taliha, no? Chill lang taliha. Wait sa... Number ni mo labi, pagdali lang. Wait sa mga igsoon, ha? Nine, 7, 1. Wala. Wait. Wait sa mga igsonan na ako'y giludan na rin. Importante ba? Ada relab? Mo siguro ni Unli Olnet. Okay na? Surf sa iya man. Ari lang ta sa surf sa iya nga 20. Excuse sa igso na. Aron sure. Oh, naman ingon man. Nanalab na na? Okay. Abante. Ako sang kuha na importante kay mga igsoon. Okay, let's start. Manaman tawag pray. Ay, praise God. Salamat sa Ginoo for this another blessed day. Try daw og call og globe awam mo, no? Sige. Sensya na igsoon kay na importante lagi kayo kay as what I have said, igsoon, today is the last day of our preparation for tomorrow's event, anniversary sa church na to. Manang busy mi ron. Manang nisayo ko ron igsoon kay na mga bisita niya. No, so let's start na. Again, ang ato ang topic karon is about kining pagkapalahubog bitaw. Ay, Brad, ganahan ka sa topic na to, Brad. Shout out, Brad. Joy, good morning, Brad. Shout out ni Boss Boy Cano o Johnler
Lerornas nga ga-onboard pa karon. Okay? Brad, nindot niya itong topic ron, Brad. Itong atong gisgutan, gapon. Okay. Again, our topic for this morning, palanuga na, palihog, Brad. Atong topic karon is about kaning palahubog. Unsa man gyud ni siya? Gisugo ba gyud ta sa Ginoo? Ani? Gisugo ba gyud ani? Unsa man ni siya makaayom kadaot? Okay? So atong tanang pasultiyon ng Biblia. Kaya daghan nagdebate ani. Ako di man jud ko moapil og debate kay wa may ayo ng debate, pero basta biblik arik sa mag-base sa Bible, ari jud ko mo kuan mga igsoon, ari ko diri mo tira ba? Ari ko diri mo stick sa Bible. Okay? So natay basahon ng igsoon. Pasiuna nga bersikulo. Daghan man ni kita nyo ng caption igsoon. Kanang tanan diha nga kanang caption ako karon igsoon, kana nga bersikulo tanan may tungod na sa pagkapalahubog. Okay? So nga to ang teksto karon igsoon, our text for this morning. Nag-ingon si Pablo. Okay, naani siya sa Episo. Daghan man ni kayo follow-up verse diri akong gikuan aron sure. Episo 5:18. Paminaw mo. Og sa mga brad na ko diha, og naamang ko'y masagiran diri nga palahubog, I love you. Dili ba pasabot nga ako ning gi-share kay ako mong paundangon. Gusto lang ko nga mamalandong ta or mamalandong mo. Kay gihigugma ta mo. Ug ang pagpili, ang choice na ra nato. Ako lang pasultiyon ng balaang kasulatan ba? Okay? Kay diha ba ako gikan? No? Wa may diha tagikan. Episo 5:18. Again, Episo kapitulo 5 bersikulo 18. Nag-ingon ang balaang kasulatan. Ayaw kamo paghubog-hubog. Okay? Kay makadaot lamang kini kaninyo. Tinguhahin ninyo nga mapuno kamo sa Espiritu. Again, Episo 5:18, ayaw kamo paghubog-hubog. Mga brad, kay makadaot lamang kini kaninyo. Ang uban, mismo ingon, panagsa man pastor, pero hubog yapon. Panagsa nga pagkahubog, makuha na ikson, muani gipunta na. Basta mag-istorya na tayo ikson. Kundi tinguhaahin ninyo nga mapuno kamo sa Espiritu Santo. Ang Diyos magapanalangin sa iyong balaang pulongso. Nining kabuntagon, ikson, gipahinumduman ta ni Pablo. Si Apostle Paul mismo, ikson, si San Pablo. Si Patron San Pablo, ikson. Nag-ingon. Yes, it's biblical. The Word of God tells us this morning, ingon siya, si Pablo sa Episo 5:18, ayaw kamo paghubog-hubog, kay makadaot kini kaninyo pangutana, makadaot ba? Yes. Di ako gikan. Nay time nga giitsa na lang ko diri igsoon, gihatod ko, hubog ko. Based on my experience igsoon, once makasyabo ka, makainom ka, mangita kag babay. Ingon sila igsoon, kana ko nung mga adik-adik, sayop sila ni. Paminaw mga drug dependent gani undang na. Di ba mao nilang giingon na to? Ingon sila nang rape kay adik. Nang rape kay adik-adik, giunay niya pag-rape iyang anak kay adik-adik. Giunay niya puro adik-adik pasanginlan, wala sila kay bao. Nga kami nga mga adik-adik sa una makasuyop mi, wa mi gana og babae. Mao ginay prangka. Once gali kami maigo mi gayo sa tama igsoon. Kanang as in igo gyud. Di mi ganahag babae. Di ba mga brad? Ng mga drug dependent, former drug dependent. Makasuyop mi, di mi ganahag babae. Pero, kung musuyop mi, dabdab. No? Sabayan na mo grade horse, tanduay, kana. Mangita na mig babae. Okay? In other words, ang paghubog-hubog, dili makaayo. Unsay giingon diri ni Pablo igsoon? Ayaw ka mo paghubog-hubog kay makadaot. Yes, makadaot. How many times ako ning gibalik-balik igsoon na man jud ko'y ministry sa prisuhan. Pila ka prisuhan akong gisulod kada interview na ko nganong gi-rape nimo. Nganong gipusil nimo. Di ba naa may lisensya imong pusil? Yes, na lisensya pero siya pod nakainuman. Way gipili ning mahubog kay igsoon. Namatay sa disgrasya, hubog nag-drive. Okay? Nakaligis, hubog nag-drive. Okay? Tanawa, tinuod ang gingon ni Pablo, ayaw mo paghubog-hubog kay makadaot. Makadaot! No? Ako igsoon, 12 years, 16 years kapin ako nga bisyo-bisyo. Daghan kong mga barkada nga palahubog, tagsaray palahubog. Nga
nailhan ako nga inig mahubog matog. Kasagaran na nasaba kayo, kasagaran na ang uban maglakaw-lakaw, bisag unsa hantod, bisag unsa magmaoy, nay mga ingana. No? Pilara ka mahubog nga matog. Naapod pero talagsaon ra kay kasagaran, ari kasa kay baba manggawas na mga bulala igsoon. Sakto si Pablo ang pagkapalahubog makadaot. And aside from that, igsoon, ang pagkapalahubog makadaot sa tong lawas. Okay? Ang pagkapalahubog igsoon, kung permintihon na nato siya, hubog diri, hubog dito, sige lagag kahubog. No? Ikaw siya, mahubog raman ko pastor, og naay kalingawan. What if pirmi kalingawan? No? Pirmi kalingawan, no? What if kada adlaw ang pista? What if mahubog ka kada adlaw? Asa na paingon lawas timan ni igsoon. Kung mupugas ka kanunay og kanang makadaot nga bisyo, makadaot sa lawas mo ani ta nga madaot asa man. Magpugas tagtanduay red horse kulapo, green perico. Asa man na padong? Atay. Pangutana pa mos doktor, di ba ingnon mo kana? Kabantay mo nang naay nag-maintenance na ayaw nag-inom tay ha, di ba? Ayaw nagsigarilyo, makadaot. The doctors knows. 8. Ano mga igsoon nga, ari ta sa Bible lang, di ta mag-apil-apil og mga tao. Okay? Okay? Dili lang ta mag-apil-apil na, magamit og mga tao kay makasada. Ari lang ta sa Biblia. Ayaw kamo paghubog-hubog kay makadaot lamang ninyo kini. Okay? Sunod, hinoon. Tinguhain ninyo ang mapuno sa Espiritu Santo. Okay. Before na to ni expounding mapuno sa Espiritu Santo igsoon. Mangita taglaing reference sa Bible about palahubog. Ari na punta ni Pablo, si Pablo gyud nagsigig istorya ni igsoon. Si Pablo na pod, si Apostle Paul, Saint Paul ning ingon sa Roma 13:13. Ingon si Pablo, magtarong kita sa atong pagkinabuhi ingon nga mga tao nga anaa sa kahayag. Sige ingon niya, ingon nga mga tao nga anaa sa kahayag. Magtarong daw ta. Kaya nga atong Diyos, si Lord igsoon kahayag. Kita, ingon nga nagsunod, followers ni Kristo, nagsunod sa kahayag. Okay? Magtarong daw tas itong pagkinabuhi. No? Nga makita, yun nga naglakaw tas kahayag. Sumpay, dili sa pagpatuyang sa paghudyaka o sa paghubog-hubog. Nanapod. Nasaghira na po ang paghubog-hubog. Okay? Dili na nato tiwaso ng unahan kay mga kahilaya naman ni kalawayan ganing paghubog-hubog no. Sige ingon ni Pablo Ikson, magtarong kita sa atong pagkinabuhi ingon nga mga tao nga anaas kayag. If we claim ourselves that we are walking or living in the light, or we are walking in the light, naglakaw tas kahayag, then magtarong tas atong pagkinabuhi ingon nga naas kahayag. Maglakaw ta ingon nga naas kahayag, no? Gingon diri igsoon dili sa kay magpatuyang sa paghudyaka unya na gingon diri paghubog-hubog. Ang paghubog-hubog diri igsoon wala na naglakaw sa kahayag kung dili naglakaw sa kangit-ngit. Amen. Sa ilo ako mao ni. Kay si Pablo miingon nga magtarong kita sa atong pagkinabuhi. Ingon nga mga tao nga anaa sa kahayag. So magkinabuhi daw ta nga naas kahayag na ni Kristo nas Ginoo mga giluwas. Okay? Nanapoy nag-chat na to, nag-message, oy gatama ka pa man brad, no? Kunya, ug ato ra bang padadag picture nga kauban day ko sa mga kapulisan nga nagsigigwali, madlock. No? Wait sa mga igsona, ato ning patulan gamay. Kay nindot ni. Diyot sa mga igsona. Kay ganahan ko mo reply og mga ngani. Lab? Wait sa mga igsuna. Nira kay, ako lang gud punggi. Okay? So, atong nadungog mga igsono, atong na dungog ang ato ang second reference ani nga connected ani nga verse igsoon. Di ba? Maglakaw daw ta, magtarong tas tong pagkinabuhi, mag-ingon nga anaas kahayag. So maglakaw tas kahayag.
subo pa malandungon ang next verse. No, dili ta magpatuyang, no? Likaya na to ng mga hudyaka niya nay paghubog-hubog. In other words, ang paghubog-hubog sign nga wata naglakaw sa kahayag. O kung wata naglakaw sa kahayag, asa man ta naglakaw? Period, dili na nato na isulti. Kay bawo na ta. Duha raman kahayag ug kangit-ngit. Napailain bersikulo igsoon. Pablo gyapon. Ang atong main text is Episo, si Pablo gyapon. Ikaduha nga text na to igsoon sa Roma, si Pablo gyapon. Ikatulo, sa Galacia, Pablo gyapon eh. Ingon siya, paminaw mo. Galacia 5:19 hangtod sa 21. Listen carefully, ingon diri. Sayon kayo pag ila sa buhat sa tawhanong kinaiya, makita kini diya sa lawayon nga pakigilawas, huga og hilas nga mga buhat, ingon man sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos ug sa pagpamarang. Makita usab kini sa pagdinumtanay, no? Mao ni mga delikado nga mga kinaiya binuhatan, pagdinumtanay, pagbingkil-bingkil, kasina, kapungot, kahakog, okay? Pagkabahin-bahin, pagkamasinahon, sunod, pagkapalahubog. Nanapod, padayon ta, pagkapalahubog, no? Pagkamapatuyangon sa lawas nung kaibog ug uban pa. At busa pasidanaan ko kamo karon sama sa akong gihimo kaniadto. Okay? Sama sa akong gihimo kaniadto, palahubog din si Pablo sa una. Ang magbuhat nining mga butanga walay dapit sa gingharian sa langit. Again, ang magbuhat nining mga butanga walay dapit sa gingharian sa langit. Balik ko na to. Naapil ang pagkapalahubog. Sao man nato ni ron. Laksion lang nato ni. Di na lang nato ni apilo ning kuan Biblia or di ba? Magbasa tag Biblia, di na to laktawan. Kani apilo na to ni. Isog tambarog sa kamaton din ato ning i-shout out. Amen. Muna igsoon akong gikuan diha nga mo ni di na to nilaktawan ni. Klaro na oh. Tuotang Pablo. Saint Paul, tuota. Pero unsa man ning sulti siya nga di maayong paghubog-hubog. Okay? Mo niya giingon no, tanawa. Pagkapalahubog, apil. Unya dara ang tumoy ang magbuhat nining mga butanga walay dapit sa gingharian sa Dios. Walay dapit sa gingharian sa Dios. Apil ang palahubog. Okay? Mao na siya. Sunod. Dapag yun, Ikson. Okay? Nanapod Pablo, gyapon Korinto na. Okay, ingon siya. 1 Korinto 6, rita, 9. Mauna to di lahi na di po ni. Okay. 1 Korinto 6, 9. Okay? Nawa na tong ningbas na to. Asa na ka to? Tasalain man to. Hadlok man day. Hadlok man day mo kuan. Ipadragtis. Okay. 1 Korinto 6, 9. Sa walay duha-duha na sayod kamo nga ang mga dautan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Listen carefully. Listen carefully. Look at me. 1 Korinto 6, 9. Sa walay duha-duha na sayod kamo nga ang mga dautan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ayaw panglimbong. Ano? Ayaw pagpanglimbong kay ang mga tao nga makigilawason. Mga tao nga og nagsimba og mga Diyos-Diyos o mga mananapaw o nakighilawas, pasayloa ako no. Ako ra ning gibasa, nakighilawas sa isig ka lalaki o isig ka babae o kawatan, hakog og mga palahubog na pod. Palahubog na pod. Okay? Diretso ta aron madali sa 11. Ang pipila kaniyo sama gayud niana kanido apan nahugasan na kamo sa inyong mga sala. O gihalad na kamo ngadto sa Dios, gipamatarong na kamo sa Dios pinaagi sa ngalan ni Jesucristo, pinaagi sa Espiritu sa atong Dios. So kita nga nanan sa Ginoo na bag-o na ta dili na ta magapil-apil na ani. 2 Corinthians 5:17 ang nanan ni Kristo na bag-o na. Kung unsa ta sa una igso na biyaan na nato na. Bag-o na tang binuhat sa atong pagkinabuhi karon makita na si Kristo. Nanapoy pala hubog igsoon. No? Sa ilualan sa mga igsoon pero sa tanan nga naminaw if ever naa ka sa ani. Gapos ka na igsoon. Gusto ka makabalo nga unsaon pagawas ana. Pwede ko nimo i-message pero wala ta mo pugsa. Choice na to ni igsoon. Amen. Dapag yun igsoon. Pablo to. About palahubong ni Timoteo na pod. Kaning sa Timoteo igsoon. Unya ra ni Timoteo. Arita sa panultihon si Solomon. Okay. Ingon si Solomon sa lesson na take note, Brad. Take note. Kay baho kong gaminaw kada. Panultihon 21. Paminaw mo. Ang bino makahimo kanimong sabaan og buang-buang. Busa ang paghubog-hubog binuang. Again, panultihon 21.
ang bino makahimo kanimong sabaan og buang-buang. Di ako sa una, daghan kay ko ingani. Nangalikoy, saba kayo. Ang hilumon na sabaan, ang sabaan na hilumon or something ana, no? Tungod sa bino. Now, busa ang paghubog-hubog binuang. Okay? Binuang ngayon si Solomon ang malamon nga hari. So binuang daw ang paghubog-hubog. Laksiyon lang nato pre. Kung moingon mo nga sa Old Testament ra man na pastor, grasya naman taron. New Testament man to kung gibasa ganiya kaning mga Korinto, Galacia, Filipos, New Testament na Episo. Okay? Ari na punta sa panultihon na putikson. Solomon gyapon sa Old Testament. Panultihon 23:31. Ingon dire, ayaw patintal sa bino. Again, panultihon brad, panultihon 23:31. Ayaw patintal sa bino. Bisan pagpula na kinikaayo. Tanawaw? Ayaw patintal sa bino bisan pagpula na kinikaayo og madanihon. Di ba madanihon? Kaayo og haut kaayo nga tunlon or lami kay tunlon daw, no? Ako ikson makita ko sa labi na magtama ko gikan. Kasuyop ko ba or nagsulo ko. Makakita gali ko red horse nga kana bitong gipaningot og ayo kay bugnaw kayo magtutuwa kong laway ay. Kalami ani yarokon. Pero karon ikson uban sa tabang sa Ginoo. Uban sa tabang sa Ginoo. Bisag libutan pa kog mga dahang palahubog og bugnaw kay nga mga lagmi kay nga mga ilimnon nga paborito nako. Di jud ko batiyon og pag kanang maglaway bitaw og hawon dili og dili. Ingon na lang ko ng tigtagay nga bay nga unsa naman ni si James laki na jud. Di sige ba one shot ra god? One shot ra? Ingo ayaw pasayloa lang jud ko, no? Nya ang uban igsoon na ko i-share niya. Ang uban nga mga amigo na kumuingon man na nga Brad, di ba, man, ingon man ang Biblia nga, pwede ta mo inom o gamay. Nga, dili lang ko paghubog, siyat lang. Ako din salamat lang. Bitaw, naabi tayo giingon sa Biblia na. Pero mao man kung giingon sa Biblia, ikson, paminaw mo. Tanawa na ilang verse nga gigamit ta, nga mo inom ta, tanawa. 1 Timoteo 5:23, unsay giingon dire. Ayaw na pag-inom og si Pablo ni, iyang gisultian si Timoteo nga iyang disciple. Tanawa. 1 Timoteo 5:23 ingon diri, ayaw na pag-inom og tubig lamang kundi inom usab og jutayng bino. Nay word diri nga jutayng bino. Jutayng bino gamay ra jud kayo na. Unya dili po ni ingon nga maghubog ta. Gamay kayo unya tambal. Tanawa. Ngano mang paimnon man si Timoteo igsoon tungod kay aron kahilisan ka. Kami sa akong asawa na ami giinom 0% alcohol pero tagsara kay tanan kanarang naimuhatag na mo. Kaya may time nagwali ko niya gitagaan ko og wine ba. Kulbaan ko sao man nato nilab nga na may wine di man ko ani manim tanaw na ko red wine sa tanaw ko okay man dai 0% alcohol pero ning inom nga gamay ra pod wa gyud nagihurot na mo. Gamay ra kayo wa gali usa ka baso basta gamay lang. Tamis man ngana no. Inom og gamayng bino aron kahilisan. Pag ayo kay kanunay karabang masakit si Timoteo day masakiton tanawa. Si Timoteo masakiton nahibaw-an ni Pablo. Mao nang ingon si Timoteo, sige ra mo kag inom ani kay aron basin hilig ning food trip si Timoteo kay aron mangingon diri kay aron mahilisan ka. Hilig sigon siya kilaw, sugba, karne. Unya gingon diri igsoon, inom og gamayng bino kay aron kahilisan ka. Okay? May purpose. So naay purpose, tambal. Dili ang purpose nga ngana no? Laki ang hubog-hubog igsoon no? Laki. No? Ang uban pod nilang nga excuses igsoon nga magubog-hubog daw ta kay si Jesus kuno pala hubog asa. Asan dapita gisulat sa Biblia nga si Jesus nahubog? Wala. Hinuon na ay verse nga si Jesus naghimo og bino. Pero unsa na nga klase nga bino ang pangutana? Daghang klase sa bino. Naay bino nga dili ingon nga makahubog, nga dili parehag tama sa tanduay, kulapo, girenpiriko, red horse. Okay? Good wine, ay gitawag good wine. Yes, pila katadyaw ang gihimo ni si Kristo kay palahubog kuno, pila kuno katadyaw yes tinuod. Si Kristo naghimog bino. Pero naabay na record diha sa Bible. Sa nasa ka mangita ng Bible, walay gingon diha nga nagligid-ligid sa kahubog si Jesus. Wala. Walay na record nga bisag kinsa nila diha. Nag-celebrate siya ang pangutana unsa nang binuha. Walay na record nga nahubog. It means nga kato nga bino dito makahubog. Kay kung makahubog pa to, pila gusto katadyaw, dapat mahubog ta. Usa ka lungnik, lipong nagaliko.
Pero kato pila katadyaw nganong walay nahubog kay lahi to nga klase sa bino nga gigama ni Jesus. No? So it means mga igsoon nga wala nag-promote si Jesus nga mahimo tang palahubog. Kay walay na record dito nga nahubog. Amen. Hinoon ang balaang kasulatan nag-ingon sa 1 Corinto 6:19. Wala ba kamo masayod? Pablo kay po nga ang inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo nga nagpuyo diha kaninyo ug nga gihatag sa Dios kaninyo. Dili kamo ang tag-iya sa inyong kaugalingon kundi ang Dios. Sa 20, gipalit na kamo niya tungod atong iyang kinabuhi gihatag igsoon sa dihang didto sa ibabaw sa cross sa Kalbaryo. Amen. Busa gamita ang inyong lawas. Again, gamita ang inyong lawas alang sa himaya sa Dios. And do we think na himaya si Lord kung maghubog-hubog ta? Amen. Again, igsura ako tamang balikan. Daghan kayong mga dagko nga prisuhan na sudlan ako, nangutana ko. Kanang nakaknay mga case nga rape ilang kaso, iyang gi-rape ilang anak. Iyang gi-rape ang iyang pag-umangkon. Iyang gikamang ilang silingan. No, naikabit, adultery ang kaso, no? Hubog. Iyang gihimo kay hubog daw. Tanawa ang impact sa hubog. Maayo ba na? Maayo ba na ang impact sa mga kapalahubog? Girip ang anak mismo. Girip ang silingan. Di ba? Gibiyaan ang asawa kay mauni. Karon ikso na nagpa-advise na ko, babae mismo. OFW. Nakasa siya glaki. Kay hubog siya nga iyang gihimo to. Hangtod karon buwag sila broken. Dili na ko isulti sister if you are watching this time. OFW, nagpa-advise na ko, pastor, nakasa kog laki, ako nang giangkon. Pero ako tong nahimo kay hubog ko. Tanawa? Hubog ka, nakalimot na ka, nga minyo ka? Hubog ka, nakalimot ka, nga nakighilawas na ka sa dili ni mo bana? Maayo ang pagkapalahubog, dili. Dili, maayo. Mawakas huna-huna ni mo. Nanigbas. Hubog ko, sir, dito sa police station. Namusil. Hubog ko, sir. Gipusil. Kay hubog ka, nya baba ni mo, bulala na kayo ka, gipusil. Gitigbas kay saba, kay kasig pamikil, sigig pasingit. Di ba? Naman ka na sa prisuhon. Uy, brad, ano man eh? Nasa prisuhon ka na, naprisuhon ka, nanion manggug ko, kay hubog lagi, wako kagwanta ba? Hubogan eh. Dili maayo ang pagkapalahubog. Again, so niingon ang pulong sa Ginoo. Our body is the temple of the Holy Spirit. Templo kini. Ug ang Espiritu Santo balaan. Do you think mupuyo siya sa kahugawan? Balaan ang Espiritu Santo. Amen. And then, aside from that, sa last verse, sa 1 Corinto 6:20, busa gamita. Gamita ang inyong lawas alang sa himaya sa Dios. Amen. Diha tagikan na ng hubog-hubog, eh. Di ba? Nakasuyop ko, nakainom. Pag uli sabay, di katog, unya, tungod kay sabayan akong tanduay. Gisabayan akong red horse. Nagrigor akong nahuna, gichatan, ginawa kong uyab. Gipugos na ako, nag-away me. Nga naman, laki ang utok ni mo mahubog ka. Yes, tinuod na. Na ako'y na ministeryohan, igsoon nga, iyang girip ang anak sa iyang asawa. Iyang asawa na anak sa una. Kana bitong sa single mom siya ba? Siya nakalib-in siya. Kunya nanay anak daan, girip niya. Giunay niya. Hubog. Maayo ang hubog, di maayo. Di maayo. Ano maayo man tawag na i-promote na ito na nga, tanawang impact. Di ba? Kundili, balik na sa itong main text sa arita sa Episo 5. Mo niya itong main text igsoon. Ingon dire, Episo 5:18. Ayaw ko mo pagubog-hubog kay makadaot lamang kini kaninyo. Tagay niya kog warm water lang. Hinoon nga pagpapuno kamo sa Espiritu Santo. Instead nga maghubog ta igsoon sa tanduay. Maghubog ka ta sa Espiritu Santo, magpapuno ba? Ngano man. Why is it that Apostle Paul iyang gipromote kining instead nga maghubog-hubog ta, magpapuno ta sa Espiritu Santo. Ngano man, tungod kay kung mapuno ta sa Espiritu Santo, ako man siyang gipamalandungan mga igsoon, mura bitawog ang iyang tama sa Holy Spirit, ang impact. Mura po kag mahubog nga. Tanawa,
Kung naay manguyab ang lalaki di kaingon mo inom una, bantay mo. Nya ang pagkapalubog murag mo bagay mong naong diha man tagikan, no? Ang Holy Spirit po digson once we are filled with the Holy Spirit. Isog ta. Isog ta mo barog sa kamatuoran. Isog ta mo sultis tinuod. Amen. Basta puno ta sa Espiritu Santo. Tanawa. Mao ni diferensya kayo mga igsoon ang impact sa palahubog ka, no? Palahubog ka, magmaoy ka ang uban. Dili tanan pero daghan magmaoy. Ang uban init og mamusil, daghan nanumbag, ang uban ng rape, ang uban ng ngabit, nangamang og babae, no? Ang uban igsoon sama song gi-share ninyo. Kailagan din ako ha, dili na ako i-mention. No? Dili na ako i-mention ha. Kauban niya sa trabaho igsoon. Friend ra sila. Nagtagay. Nagtagay ang company niya. Tagay. Nya timan-ig so na ang babae igsoon. Let's say, nabutang siya sa third sex. Ang babae, or matawag na to, og tumboy. Ha? Dili na ko i-mention. Na ako nahibaw ang istorya. Nga gi-share po sa akong barkada, nga suod. Tumboy siya. Let's say, ibutang talang og, yes, ilaha man ang choice, nabilong sila sa third sex. Okay, tumboy. Tumboy yan, nag-inom. Pagkahubog nila, gilabtan ang tumboy sa laki. Buntis karon nay anak. Nya tumboy man siya, yang ganahan babae man. Unsaon man wa siya nagminyo na siya anak. Di sa resulta sa nangahubog man, tanawa. Now karon mangutana ko, maayo ang pagkapalahubog, maayo bagyapon. Di ba? Mao na niingon si Pablo igsoon nga instead nga maghubog-hubog mo, pagpapuno hinuon kamo sa Espiritu Santo. Why? Tungod kay ang impact sa Holy Spirit mao ni once we are filled with the Holy Spirit, mao ni resulta. Galacia 5:22 hangtod sa 23. Kung kada adlaw magpapuno ta sa Holy Spirit sa presence ni Lord, sa Espiritu Santo, mao ni mahitabo na to. Galacia 5:22 hangtod sa 23. Apan ang Espiritu Santo naghatag sa gugma. Tanawa? Lami kay ning tama sa presensya sa Ginoo. Unsa may resulta? Tanawa ha? Kumpara sa pagkapalahubog. Tanawa? Gugma. Ang Espiritu Santo maghatag og gugma. Kalipay. Kalinaw. Di ba? Malinawon ba dahil tanang magahubog ta nga mag... Kana si tawag mag... Tawag na ka ng bation ako sa una mga brad. Hangover. Malinaw na hangover ka labad mo. Pero ang Espiritu Santo, once puno ta sa Holy Spirit, maghatag kini gugma, kalipay, kalinaw. Malinawon ka doon ay. Pailob. Malinawon ang pamilya. No? Malinawon. Kabantay mo ng pamilya nga ang banag asawa di igin mo inom. Linaw. Dahil akong Brad, nagtanaw. Di ba Brad? Saksi ka Brad. O ikaw mismo, imong asawa mismo ni ingon. Once makainom ka, wana. Looy kay imong asawa. Di ba? Nawa? Kalinaw. Once Holy Spirit ang naani mo, ang imong gipuno. Puno ka sa Holy Spirit ang naani mo. Gugma, kalipay, kalinaw, pailob. Ang palahubog na ba na pailob, init kay una. Okay? Diha tagikan. Kaluoy. No? Kaluoy. Kanang palahubog na ba na kaluoy, girip, gali yan kaugali yung anak. Pero kung puno ta sa Holy Spirit na kay pailob, kaluoy, kaayo. Okay? Pagka matinudanon, no? Faithfulness, matinudanon kasi imong asawa, imong bana. Pero kung hubog ka, di ba, makalimot ka nga minyo ka, mupatol kasi imong kauban. Mao na diha, naidagang kay mga nahitabuan na igsoon. And then dapat gyud pagka mapainobsanon, mao ni ang Holy Spirit kung mapapuno ta. Pagka mapainobsanon, pagka mapugnanon, no? Self-control. Once we are filled with the Holy Spirit, naay gitawag og self-control. Okay? Makapugong tas tong kaugalingon sa paghimog dautan or paghimog sala kung puno ta sa Holy Spirit. Pero kung puno ta sa tanduay, kung hubog ta, makapugong ta di nang rape gani ka. Di ba? Tanawa na musel, wa ka pugong. Why? Yes, it's biblical. Wa kay self-control once drunk ka. Di ba? Nahubog ka. Okay? Daghan jud masuko na ko ning tapika ba, pero bahala masuko mo na ako basta ang Ginoo masuko na ko. Anong suko mo muna ko? Suko mo sa Ginoo, pulong sa Ginoo ni akong gibasa ra man ako ni. Okay? Yan na pa gyud, ano? Pagka mapaubsanon, yes, pagka mapinugnanon sa kagalingon, kining mga butanga wala may supak, bisan unsang balaod, no? Wa kay kontra. Thank you, love. Dili maayo ang pagkapalahubog.
Amen. Shout out ni Yods Brad. Gakatawa na minaw nimo. Kay naigo kuno ko. Regards ko ni Yods Brad. Mas Itske dire. Dali ko Itske. Itske. Dali. Dili gamay. Ning tanaw daw si Yods. Dara. Okay. Lako na. Di ba? Dili maayo ang pagkapalahubog. Ingon si Saint Paul. Instead nga maghubog-hubog mo, may pa'y magpapuno mo sa Espiritu Santo. Kay was ang tao palahubog, gubot, gina. Siguro ang uban, matugra, pero no, majority daghag bikil. Igsoon. Dili, maayo ang impact. And aside from that, igsoon, kung magsigi ka nga na palahubog, makadaot sa lawas. Atong lawas, templo sa Ginoo. Templo sa Espiritu Santo. Kung tinuod tang nahigugma sa Ginoo, ampingan na to ang atong lawas. Kung tinuod tang nag-celebrate para mahimaya ang Ginoo, atong lawas po, atong iselebrar sa Ginoo, nga malipay ang Ginoo sa atong lawas, dili mag-old anak. Nag-celebrate ka sa akong kaayo, nagpasalamat ka, nagparty mo, pero imong lawas na, unsa naman na, templo na ko na, balaan na, no, ingon ang Ginoo, pagbalaan ka mo. Amen? Muna mga igsoon nga, dili siya maayo igsoon. Instead, ingon si Paul, as what I have said, ganina, igsoon nga, magpapuno ta sa Espiritu Santo. Kaya ang Espiritu Santo, igsoon, ang iyang impact, ang iyang tama, makabuutan na to. Makamaayo na tong tao. No? Makapahimo na tong matinud-anon. No? Sabay matinud-anon na nang palahubog ka niya, layo kasi mong usawa. Layo kasi mong bana. Niya palahubog ka. Yang imong katagay doon ay mga laki na babae na adyo na posibilidad kay nalayo ka sa imong paris. Nya pala hubog ka. Piti jud ka ngano man dagang nahitabuan na. No? Dagang nahitabuan na igsoon mao na nga igsoon kung nahigugma ka sa Ginoo. According to the word of God ingon siya, if you love me, then obey my commandments. Usa sa iyang sugo mao ni. Dili ta maghubog-hubog. Ang uban siguro moabot ni sa lain-lain nga mga na prinsipyo nga tao, masuko sila nako okay ra na. Kay og masuko mo nako, nagbasa ram pugos Biblia. It means nga nasuko mo sa Biblia, nasuko mo sa Ginoo. Basta ako igsoon. Aside from that, nga naani sa Bible, it's biblical, is ako sa ni kasinatian. Kapila ko nahubog diha nga buto-buto ng bahay na mo sa una. Way back, katong time nga tama kay ko kanunay. Hubog ko igsoon, kapila na buslot na mong pultahan, igos ko mo na ko. Ibaw na mo, former criminology student. Kami, naami karate, na normal man na. Kapila na ko gibundak among TV kay hubog ko. TV na mo akong gilarot na. Nagsalida pa niya, wako ganahe ba? Sa to akong gitanawin, nga nagpungot ko. Basketball man siguro to, ron sa to, nga hubog ko, gilab, ay, postaan na dito, murag basket to, NBA. Hubog man ko niya, napildi akong gipostan. Gilarot na akong TV nga nagsalida pa, nakasoksak pa na. Giibot ako, gidakdak na ko. Ug di akong sumbagon, balik to. Kapila na ako gibali among antinas, TV sa una igsoon, basta mahubog ko. Ang among mga bungbong, kapila na ako nagipatiran, gisumbag, buslot. Why ayo ang pagkapalahubog, bati og impact. And aside from that, igsoon, makadaot sa lawas. Prangkahanay tabi. Di ba? Sige kag pugas kada adlaw. Kung tanduay, unsa man ang maka-elimnon igsoon. Makadaot mo pa, dili lang nahinon mo effect dayon. Daghan kong nakitaan igsoon nga ning undang nag-inom kay gidialysis na. Pero mo pa huwaton ba nato i-dialysis ta? Di ba? Huwaton ba nato nga masakiton ta? Usa ta mo undang no? Sayop karon nga himsog ta. Karon nga wa patay mga balatian igsoon mundang na ta, mga lagad ta sa Ginoo. Atong ipakita sa Ginoo nga nahigugma ta niya pinaagi sa pag-amping sa tong lawas. Dili kay abusuhan na tong lawas. Ingon nga templo sa Ginoo. Di ako gikan again, ako tumbalikan no. Kung moingon ang uban nga si Kristo palahubog. Yes. Gi-promote ni Jesus ang palahubog niya. So nag-promote siya makadaot di ay. Sa to pa ang wali ni Kristo, ang wali ni Pablo, nagsangka. Kinsam lang nagtawag ni Pablo, si Kristo man. Di ba? At the road to Damascus, so naglakaw si Pablo. Naihayag sa langit, natumba si Pablo. Ingon siya. Ingon si Pablo, nanitingog. Niingon na, kinsam ka na. Nanitingog sa langit nga, Saulo, nganong ginalutos mako kay si Paul, Saul man siya sa una. Before siya nahimong Pablo, yangan, Saulo siya.
Nganong ginalutos mo ko paghangan niya? Isa kinsa man ka? Usa gitubag sa tingog, ako si Kristo, ako si Jesus nga imong gilutos. In other words, ang nagtawag ni Pablo si Jesus. Yang uban maingon nga si Jesus nag-promote og palahubog niya. Sa ato pa, gabangga sila? No. Na-misinterpret lang nila. Ang gihimo nga miracle ni Jesus nga wine is dili tong klase sa bino nga pareha ng tanduway. Nga inighuman ni mog inom, tanduway dark. Dark na galidaan o kangit-ngit. Di ba? Tanaw na mga igsoon nga na siksi kay ba? Na ako'y gi-interview igsoon. Akong balik ko, no? Kuya, kaya yang kwan. Bird, rape may kaso. Go, Bird, nga nung imong grip sayangan ni mo eh. Gwapo man kang tao, manguyab na day ka. Kung nawari kay uyab, naagod, pastor. Tanawa, tubag niya. Akong girip, akong nahilabdan. Pastor, wako kagwanta kay, grabe na mong inom, naabdan mig kadlaw na inom niya. Sige, po siya labay-labay, good. Labay-labay niya, siksi kay, matanawa. Pero, wapa sila nahubog igsoon. Katong babae daw, nagsige na tog labay-labay, siksi, kuno kayong bayan na. Wapa niya hilabti. Pero pagkahubog na daw niya, nalikoy na iyang utok. Katong labay-labay nga, siksi, kay nakasure kunog mubo kayo sa kadangaw. Naglain daw yung buot mo, to nga nangita siya paagi, nga mahilabtan niya, na-rape niya, na-priso siya. Pangutana, makaayo ang palahubog, di. Nang rape, asa siya, natingkagol. Nasa sa dako nga prisuhan, karon. Pero okay ba, huwag gawas na ba? Basta na-interview na ko siya. Dili maayo, igsoon, ang kapagkapalhubog. Igsoon, kung nahigugma ka sa Ginoo, nahigugma ka sa imong lawas, isip templo sa Espiritu Santo, ampingan, nato ni. Part sa pag-amping is mulikay daog mga butang nga makadaot sa tong lawas. Gitawag gali na siya makadaot nga bisyo kay moabot ang panahon nga madaot ta. Amen. Ug ang consequence, ang resulta igsoon, dili na mo resulta dayon. Dili na siya pareha sa sili nga muhalang dayon. It takes time and then nay appointed time nga muani ta sa atong gitanom. Kay ang balaang kasulatan nagtug-an kung unsa atong ipugas mao tong anihon. Amen. Mao na nga ipakita nito sa Ginoo igsoon nga atong gibalyo ni. Ingon ang Korinto, gipalit na ta sa mahal nga bili. Kinabuhi ni Kristo iyang gihatag nato igsoon ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Mahal kayo. Di ba? Niyang last line, busa himayaan ninyo siya, ang Diyos sa inyong lawas. Again, busa himayaan ninyo ang Diyos sa inyong lawas. And speaking of pagkapalahubog, do we think na himaya ang ginawa na? Lord, mga igsoon, ako lang yung gi-share ninyo. Diliingon kayo, if ever na mga kadungog ani nga palahubog, paundangon tamo. Tagaan lang tamo igsoon og let's say, realization kung makadaot or makaayo ba siya. Malipay bang Ginoo or dili? Gisugo ba kita sa Ginoo ani? Amen. Igsoon, sultian ko kamo. Ningon ang John 10:10. Ang kawatan. Ang yawa. Okay? Ang kawatan ning ari sa pagpangawat, pagpatay o paglaglag. Apan ning ari ako, si Jesus, ningon siya, aron maghatag kaninyo og madagayaon kinabuhi. In other words, si Jesus is pro-life. Si Jesus igsoon is kinabuhi ang iyang igi-promote. Ang pagkapalahubog kay mamatay man ta kadugayon na. Di ba? Daghan kayo hubog na to nya wa na kamata. Bisan diri sa mua. Naingana nga nahitabo. Ihinubig ron tanduway ba? Wa kamata. Giataki. Dili maayo. So, in other words, igsoon, ingon nga kita nagsunod mga atas Ginoo. Nangalagad ta ni Kristo. Okay? So, ampingan na to itong lawas, igsoon. Isip templo ni sa Espiritu Santo. Instead nga maghubog-hubog ta, ato kang i-divert na. Okay? Mo-shape ta, igsoon. Magtama ta sa presensyas Ginoo, no? Atong paningkamutan nga mapuno ta sa Espiritu Santo everyday. Pastor, unsaon nga mapuno sa Espiritu Santo? Kanang nakita ni Lord, no? Like, magbasa kag balaang kasulatan, Biblia. No? Magampo ka kanunay. Nya magampo niya. Muhatag kag quality time ni Lord igsoon. That way, kuan ka na igsoon, nagpapuno ka sa ihang
presensya, no? That way, igsoon, nagpapuno ta sa Espiritu Santo. Kaya nga naman, ang atong gibuhat, mga butang man nga naimaya ang Ginoo. Amen? So, nindot kay nagtama, igsoon, makabuutan. Amen? So, ang pagkapalahubog, klaro na kayo. No? Mao na maigsoon nga, ako nag-share nyo igsoon para matudluan sa tanga. Unsaon nga maglakaw, nga matarong or mahimaya ang Ginoo. And aside from that, igsoon, tagaan ta mo, last na ning example. Kitang tanan, mga matay ra manggita. Hebrehanon 9:20 city, Hebrews 9:27, gikatakda nga ang tao mamatay gid. Now, listen, look at me. If ever mutaliwan ta ning kalibutan na, duha ka klase sa tao, tagaan ta mo example. Duha ka klase sa tao nga mutaliwan or mga matay. Ning kalibutan, mamatay ra manggita tanan. Ang usa ka tao, Diyos nun. No? Ang usa ka tao, Diyos nun, way bisyo. May nadlokon sa Ginoo. Maayong ehemplo. Namatay. Ang usa ka tao pod, palahubog. Period. Namatay. Asa na nilang duhang magbilin og maayong ligasiya? Di naman siro kinahanglan magunahon na patag maayo, no? Klaro naman. Now, balik ko na ko. Duha ka tao kintahay nga mga matay. Mutaliwan ining kalibutan na kay mamatay ra magita tanan. Mabot ang panahon. Ang usa ka tao igsoon, may nadlokon sa Ginoo. Diyos nun, buutan, maayong ehemplo. Okay? Walay bisyo. Ang iyang bisyo, Ginoo ra. Namatay siya. Di na pa yung sa katao nga namatay. Unsang tawana? Palahubog. Period. Namatay. Now, nilang duha, sa ilang kamatayon, kinsay magbilin og maayo nga ligasiya. Ang palahubog ba? Tanawa ng mga palahubog mamatay unsay kasagarang feedback. Tagam gitong tawhan na to magsigitog suka-suka. Gisukahan akong tiila to. Di ba? Tagam tutuhan na namatay mirisi. Kay grabe tutuhan na buntag pala hala tutoy. Grabe, nya katur ba no? May hunungdan gikulata yang asawa nga kay hubog kay wa na kaila. Gilamparo ang iyang asawa. Di ba? Tanawang mga marites feedback sa mga palahubog. Pero ang mamatay nga way bisyo, ang mamatay nga buutan may nadlokon sa Ginoo. Sayang nga gimingaw na jud ko ni kuan. Katubang anak ni ko no, grabe buutan na to kaayo. Sayang nga mao toy nagtabang no maayo kay tao, grabe. Nya Dios noon iyang gilid ang mga katawhan akong anak. Siya nakaingon nga muundang na nang makadaot nga bisyo mga lagad sa Ginoo pero sayang kay nawan agid siya pero di jud ko makalimot siyang gibuhat kabantay mo ang mga maayong tao nay Ginoo walay bisyo magbilin og maayong ligasiya. Abi yung igsoon, ang pagkinabuhi nato nining kalibutan na is about legacy. Amen nga mutaliwan ta nabatay ikabilin sa tong mga anak. What if mga matay ta igsoon mutaliwan ta nining kalibutan na proud ba nabay panghambog atong anak, atong asawa, atong bana, atong ginikanan nato. Amen. Apan siguro ko nga garbo ta sa atong ginikanan, atong asawa, atong bana. Kung mutaliwan ta nining kalibutan nga naay kahadlok sa Ginoo. Mutaliwan ta nining kalibutan nga buutan may nadlukon sa Ginoo. Mayong ehemplo, good example. Before na ko ni end, before we pray, ako i-share gamayong testimony. Back then, kay baonan mo, I was a former drug dependent for more than 16 years. Apil na ng palahubog, inom, sigarilyo, tanan, marijuana, syrup, bolkasil, rugby, tanan, mga makadaot nga bisyo, igsoon, babay. Grabing antos akong mami, igsoon, akong mama, patay naman akong mama. Ako hinungdan nga, pirmi at takihon akong mami, igsoon, kay mga hagis ko, makainom ko, balabad akong Unya, ningabot ang higayon, igsoon nga, ito akong nag-struggle kung wala na dyan ko ilang choice kundi mo duol sa Ginoo kay parehab naman ko nila. Ning surrender ko sa Ginoo, gibag-o ko sa Ginoo, pareha karon. Nahigawas na ko sa shabu, sigarilyo ka ng pagkapalahubog tanan, makadaot nga bisyo. Abi yung maigsoon, lipay kay akong mami. Akong mami, namatay nga malipayon. Tungod kay nahiluna ko. Nahiluna ko sa kamot sa Ginoo. Siguro si mami magulanon to nga namatay. Kung nagpabilin pa kong adik-adik na maligyag shabu, adik palahubog, hilig og babae sa una igsoon. No? Si mami nalipay nga mamatay. Namatay siya igsoon kay ang iyang anak nga banggiitang adik-adik palahubog na nasa sabakan sa Ginoo. Amen. Now, pangutanon ta mo, labi na mga batanon dia.
Ang kamatayon di matagaan. Mga brad, di matagaan. Bata, batanon, tiguwang, himsog ug masakiton. Way gipili. Daghang nangamatay nga himsog. Ug moabot ang kamatayon, proud ka nato ang atong parents, atong asawa, atong anak, atong bana, atong ginikanan. Amen. Proud ka nato atong mga higala, atong mga kadugo kaliwat. Amen. Igsoon, again, ang pagpuyo na to ning kalibutan na is about legacy. Moabot ang time, mutaliwan ta. Nindot ning mutaliwan ta ning kalibutan na nga magbilin ta og maayong pagtulunan sa kadaghanan. Nindot mutaliwan ning kalibutan na igsoon nga naatay gibilin bitaw nga kana bitaw maayong ligasiya tungod kay natay Ginoo, may nadlukon ta sa Ginoo. Amen. Again, ang ato jong topic this morning, atong gisintro is about aning pagkapalahubog. Ang balang kasulatan na mismo nagsulti, makadaot dili makaayo. And ibutang ta lang og di na to apilon ang Biblia, ang impact sa palahubog karon kay bawo namo. Kinsa may kasagaran ni adtos pulis. Sir, ano man, day hubog dre na ko yan, diba? Kabantay mo. Day time nga magwali ko igsuon. Magwali nung tako, di lang ako isulti og asa dapita. Kanilaging usahay, kanilaging naatay connection pod sa PNP. Glory to God, ana. Day time nga padung na ko magwali sa una, day hubog. Bagsi kayo. Ya kanilagi kay buutan naman ta kay nanam tas Ginoo, di naman ta mamali og tawo na di. Pwede naman to nako ilambos. Kay bisag pastor nako igsuon. Di man kalikayan nga namurag na pa bitaw kay namahuan. Nya karon magsige pa jud ko workout. Pwede ito nako siya piktan, pero wa nagpailob lang ko. Padung ko magwali. Akong gubuto ni. Ana tong hubog. Tanawa ang hubog ha. Gubuto na ko ni. Kinsa isog dire. Ay ako nagpahipi ko dito ko sa layo. Nanawag ko pulis. Ingko Brad. Palihog ko dire ko anbi. Ngano man sa problema Brad? Day hubog dire niya. Bulabugon man ko niya. Saon pagsugod na mo ani nga. Day nang hagis ari. Tawag ko. Dataod pilar ka segundo a minuto day patrol car ning so day. Di naganay ang mga tao abi nila dakpon. Ngano man mga igsoon? Tungod kay hubog, no? Why giila? No? Why respeto sa alagad sa Ginoo? Why respeto nga nahihimuon nga serbisyo nga para sa Ginoo? Iya daw ang guboto nagyantog pulis awan na dagan-dagan. Ano mga igsoon? Dili maayo ang impact aning pagkapalahubog. Aside nga dili maayo og impact sa komunidad, sa pamilya. Daghang pamilya na nga guba igsoon. Me personally, since I am a motivational speaker, daghang kay seminar nga speaker ko. Daghang miduol na ko mga ginikanan, asawa, anak, bungkag ang pamilya pastor kay palahubog kay papa. Og palahubog mawa na magwala na siya og mahubog pastor no. Daghang ang pamilya na apektuhan. No, daghang nadamay mga tao tungod anang bisyuha. Igsoon, di siya makaayo, dili siya maayog impact sa atong pamilya, sa komunidad, sa ubang tao. Pero kung atong sundon ang giingon ni Pablo nga, instead magpapuno ta sa Espiritu Santo, lami kayong impact, mabuutan ta, magkinabuhi ta sa gugma, puno sa kalipay, kalinaw, kaluoy, pagpailob, pagpugong sa kaugalingon. Amen? So, this morning, i-encourage ta nga, instead nga, naata na nga bisyo, igsoon, instead nga, anha ta diha magpalulong, magpapuno, hinunta, sa balaang Espiritu Santo. Kaya nga itong kinabuhi, gipalit na kini sa dako nga bili, mong iyang kinabuhi, sa iyang gihatag, sa dihang iyang gihatag kini, ngadtos ibabaw sa krus sa Kalbaryo, na banhaw siya in 3 days, igsoon, gipalitan niya. Ingon si Pablo sa iyang pulong sa iyang mensahe, dili na kamo ang tag-iya ni. Busa, himayaa ang Ginoo sa inyong lawas. Now, pangutanon ta mo aning pangutana. Do we think na himaya si Lord kung palahubog ta? Atong lawas ana igsoon, nahimaya ba si Lord? Amen? Nalipay ka ang Ginoo? Di ba itong lawas templo man sa Espiritu Santo? Do we think nalipay ang Holy Spirit kung maghubog-hubog ta? Sayon naman siguro kayo naon. Again, si Lord nag-promote o ginabuhi. Ang pagkapalahubog, kadugayan na itong inom, magkasakit ta sa atong atay.
may hinungdan usahay nga daghang sayo namatay. Apan kung ato nang likayan niya magpapuno ta sa Espiritu Santo igsoon instead nga magubog-hubog ta. Mutaas pa tong kinabuhi, mabuutan pa ta ug mamatay magalita, magbilin pa ta og maayong ligasiya. Amen. Mao ning mensahe kanato nining taknaas kabuntagon. Magampo ta. Hallelujah. Lord God, salamat sa imong mensahe, Ginoo. Nining sayo nga kabuntagon, Ginoo. Imo ming gipahinumduman kung asa mi dapat, Ginoo, magbabad. Asa mi dapat magpaadik sa ilimnon bang makahubog or sa Holy Spirit. Lord, tabangi mi, Ginoo, nga maglakaw mi nga subay sa imong kabubuton. Maglakaw mi nga maymaya ug malipay ka, Lord God. Tabangi mi, Ginoo, nga among ampingan, among lawas isip, templo sa Espiritu Santo, Ginoo. Dili mi gusto, Ginoo, nga di ka malipay na mo. So Lord, tabangi mi. And I pray to all of the viewers right now, bisan pa man og naay magkakita, makadungog ani, Ginoo. Nga nagsuffer siya ning addiction, Ginoo, ilimnong makahubog, tabangi siya, Ginoo. Nga mahigawas ana nga bisyo, Ginoo, kay di gyud na makaayo, makadaot na. Ug ang uban dili man kapugong, Lord, tabangi, Ginoo. Diya kanimo wala imposible, Lord God. Basta mo duol lang mi og nami pagtuo nimo, Lord God. Sigurado ang milagro. So Lord, again, tabangi mi, nga sa among lawas, mahimaya ka. Nga dili mi magpatuyang, Ginoo, aning lawas na mo, kung di ampingan na mo ni Ginoo. Ingon nga nahigugma mi nimo, kay imo ning gasa. Daghan mga tao karon, Ginoo, nga ning gasto og milyon, para lang masalbar ilang kinabuhi, kay naibalatian. Maunang Lord, kami, tabangi mi, nga magamping mi. Sa among lawas, Ginoo, isip templo sa Espiritu Santo. Lord, dalaygon ka sa walay katapusan, I pray, nga kaning mensahe nga among nadungog karon mao ni hinungdan, nga magamping mi sa among lawas, Ginoo. Mao ni hinungdan nga sa among lawas, himayaon ka namo. Mao ni hinungdan, Lord God, nga sa tanan namong pagabuhaton, magunahuna mi kanunay, nga nahimaya ba ka, nalipay ba ka sa among gibuhat. Magunahuna mi kanunay, nga pinaagi sa imong lawas, Ginoo, makapasidungog mi nimo, Ginoo. Kay gasa kini, gikan kanimo, Ginoo. Dili na kami ang tag-iya, gipalit na nimo ni sa imong ginabuhi, Ginoo. Sidang nagpalansang kay babaw sa krus sa Kalbaryo, usami nga imong gipalit sa bililhon nga bili. Mao nang tabangi mi, Lord, kay gusto mi nga himayaon ka namo in everything we do sa among lawas, Lord God. Nga dili ka masubo, Ginoo, nga makakita namo nga among giabusuhan ang among lawas, Ginoo. Kay kami ra pod mag-suffer pohon, kay ingon ka sa imong pulong kung unsa mong ipugas mo ani gyud mi. Ug naay consequence, Ginoo, tungod kay ikaw ang Dios sa hustisya. Imo jud iserve usa ka adlaw, iserve nimo ang consequence, Lord God, tungod kay hustisya ka. Dili lang ka puro gugma. Yes, tinuod mo pasaylo ka. Pero kung magpatuyang kun mi, nay resulta sa among binuhatan, Ginoo. Lord, thank you so much. Salamat kayo, Ginoo. And right now, I pray to all of the viewers around the world. Kutob sa makakitaan ni Ginoo, bisan asa ning dapita nga nasod mo abot. Makakitaan ni, bisan pa mag-reply, Lord, mamuhat ka. Tabangi mi nga magkinabuhi nga balaan. Magkinabuhi mi, Ginoo, nga nalipay ka. Nga mahimaya ka, Ginoo. Unsa man ang ilang problema karon, struggle, Lord God, to all of the viewers right now. Unsa man ilang gipas-an karon, mga kabugat, Ginoo. Tabangi, Ginoo, solusyoni, Ginoo. Tagay kasulbaran ang ilang problema, milagruhi sila, Lord God. Kung unsa nga dapit silang kinabuhi karon nga need nila ang imong hikap, need nila ang imong pagpamuhat, Lord, mulihok ka ng dapita, Lord God, in Jesus' name. Imong ipakita, imong milagro, ang kaibulungang butang, Ginoo. Salamat, Lord, nga ikaw milagroso, og dili jud kamo pasagad ka namo. Labi na sa imong mga kanakan. So, Lord, mamuhat ka. Unsa man ilang need karon, ilang problema, ilang gikinahanglan, Lord God, tagboa, Ginoo. Nanginahanglag kaayuhan sa balatian, physical and emotional, ayuha, Lord God. Pinaagi sa imong labod na nga ayo kami sa among klase-klase nga balatian, Ginoo. So, Lord, salamat. Salamat sa kagawasan usab, Lord God. If ever na nagtanaw karon diri, Ginoo, nga gusto nang mugawas sa mga addiction nga wa ka malipay, Lord, I declare deliverance in Jesus' name. In Jesus' name. Lord, thank you. Nining taknaa, Ginoo, among dawato ng kadaugan, panalangin, kaluwasan, kaayuhan, kagawasan, kabag-uhan, Ginoo. Financial breakthrough, grasya, pabor, gikan kanimo. Dawato namo ni Ginoo, uban sa dakong pagtuo.
Himo alamang ning kapiyalan angayan og takos. Mao kini nga mo pag-ampo amahan amo kini gipangayo, gipasalamatan. Pinaagi sa ngalan ni Jesus nga maoy among agalon, bugtong ug personal nga manluluwas. Amen ug amen. So again, mabungahong kabuntagon, that's all for this morning, igsoon. Praise God. This time, akong balikan si Lord sa tanang himaya og dungog. Amen. He deserved the glory. Si Lord igsoon. Walay tao, ako maisa. Walay maisa relihiyon, no? And thank you for watching. Kung ganahan mo nga naay makadungog ana nga mensahe about palahubog igsoon. Ayo lang pud kasabi no, ingna lang try daw paminaw ani. Amen. No, anya masuko sila nako, okay na nako. Anad man ko igsoon nga naay masuko nako. Kano masuko man sila nako. Kung masuko sila nako nga nagwali ko, nasuko sila sa Ginoo kay akong gi-share biblical naman. Ang naara man sa Biblia. Lisod pug kayo igsoon kung mamili kog bersikulo nga way nga kana bitaw komportable ta. Di na po na mao. Sama ra nga atong gikuhaan, gilaksian na to. Amen. Nagingon ang balang kasulatan nga tibuok kasulatan gyud. Mahinungdanon aron mubadlong nato, mutudlo. Aron tudluan ta sa paglakaw nga mahimaya ang Ginoo. Amen. So again, that's all for this morning. Thank you so much mga subscribers nato diha, ang mga followers, new followers, welcome in nga page. Viewers, star senders, thank you. And before na to ni end, I just want to remind everyone to invite your friends to follow our page. Amen? Mo-follow sila aron mas the more followers, mas daghan pa jud makadungog sa pulong sa Ginoo. Ang uban mingon, bot-bot nimo pastor, sumangil ka kinaka-income. Okay, bot-bot pero sultian ko kamo igsoon mao ni. Ang Ginoo dili basta-basta mo gamit kung kwarta ang ato motibo. Amen? Ana ra na. Okay, so that's all for this morning again. See you again next time, kung makalugar ko, kay medyo busy, good, kay tomorrow is our church anniversary. Welcome mo tanan, arita, Tangaran, Clarin, Bohol. Okay? So, naadiri ugma na among mayor, among mga higala, mga dagkong, mga naadim, kadagkuan sa lungsod, igsoon, kay ana man na, kay pinangga man ko nila. Bitaw, igsoon, suod yun nila, aning mga kadagkuan diri. No? So, that's all for this morning. Pamahaw na to, pulong sa Ginoo. Ako nagaampo ang presensya sa Ginoo ang iyang pabor magauban kay nato. This is gonna be a blessed day, a day that full of blessing, full of favor from the Lord. Ug sa tanan nga nas lain-lain kanasuran nga padung matulog karon ay nag-message ganina nga kadlawon ron, may the protection of the Almighty God will be upon you mga igsoon. Iyang presensya mag-uban ninyo. Amen. Unya ako ikabilin ampo lang kanunay, ampo, ampeng, abante. Para sa kamayaan sa Ginoo. Amen? So, to God be the glory. Keep safe, everyone. God bless. See you next time. Panit sa litson, brad. Ari, brad. Ari ta dire. Na litson. Ugma. God bless, God bless.